Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Lucas 1:26-38. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayoran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babaye. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, "Baglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel. Ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw ka hadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki. Ug nganlan mo siya Jesus, mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako. Busa unsaon man pagkahimo niini?" Ang anghel mitubag, "Mokunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdomi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios." Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalandong sa Ebanghelyo, Lucas 1:26-38. Ang Ebanghelyo karon nagtudlo kanato sa dakong pagtuo ug pagpaubos ni Maria, bisan wala niya hingpit nga nasabtan kung unsaon mahitabo ang gisulti sa anghel. Mituo siya sa Dios ug miingon, "Sulugoon nako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Usahay sa atong kinabuhi, adunay mga butang nga dili nato masabtan. Adunay mga pagsulay, kahadlok, ug mga panghitabo nga makapapangutana nato. Ngano man kini nahitabo, apan sama kang Maria, gitawag kita sa Ginoo nga mosalig bisan dili pa nato makita ang tibuok plano niya. Ang o ni Maria nahimong dalan aron moabot si Jesus sa kalibutan. Nagpahinumdum kini kanato nga ang atong gamay nga pagsalig ug pagsunod sa kabubuton sa Dios mahimong gamiton niya aron makahimo og dakong kaayuhan. Pangutana alang sa atong kaugalingon, andam ba ako nga moingon og o, Ginoo, bisan lisod, bisan hadlok, ug bisan dili pa nako masabtan ang tanan? Pagampo, Ginoo, hatagi ako sa pagtuo ni Maria, usa ka pagtuo nga mosalig, bisan sa panahon sa kalibog ug pagsulay. Tudluy ako sa pag-ingon. Sulugoon ako sa Ginoo ug tugoti nga ang akong kinabuhi mahimong instrumento sa imong gugma ug panalangin. Amen. Ay modamo ko sa labing halangdon, ang mapabiling mo ko sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban upik panalipod, ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Ikan sa tanang katalagman nga wala mo hisay, diili kay kagayod niya ingon, man sa tanang sakit niya makamatay, kapunan kanya sa iyang mga kakot. Ug dili kagayod maunsa, ubos sa iyang pagatiman, ang iyang pagkamauno mon manalipod, ug magbantay kanimo
sadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit niya mo hampak diha sa kangit nito sa kadaotan niya mo laglat panahon sa adlaw mahimong mga puka ng usa ka libo diha sa imong giliran napulog ka libo libot ka nimo apan dili ka gayod maunsa makita mo niya unsaon pagsilot ang mga daotan kay gihimo mo mang dalang panan ng Ginoo ang labing halamdon niya imong tigpanalipod waloy katalag man niya mo dangat kanimo ug walay kadaot niya o abot doon sa imong punoy-anan papantayan ka sa Dios sa iyang makaanghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paimo sakwawan ka nila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mamabato ang imong mamatiin tumban mo mga mamiyon ug mga bitin mga mapintas niya leon ug mga bitin niya malala ang Dios na Ginoo luwasong ko katong nahigugmata ko o panaliptan ko katong miila sa akong malasa dihaw sampiton ako nila tubagon ko sila maguban ako kanila sa dihang sila ana sa kalista